Atong Sairo na dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Gilatag na sa Cagayan de Oro City, LGU ang mga pulisiya sa mga aktibidad karong Semana Santa. Pag-overnight sa mga pilgrimage site, gibawal. Laki pagdala sa mga gidili nga mga butang. Aniya ang akong report. Gilatag na sa Cagayan de Oro City, LGU ang mga pulisiya sa mga aktibidad karong Semana Santa, ilabi na sa mga pilgrimage site. Sumala sa CDRRMD, doon nagyapoy curfew nga ipatuman. Alas 5 sa kadlawon hantod alas 10 sa gabi able ang Malasag Shrine. Samtang ang Guadalupe Shrine able gikan alas 5 sa buntag hantod alas 5 sa hapon alang sa tablon entrance. Labi pa nga likayan ang risgo sa pagtabok sa suba inig gabi. Ang naana sa Guadalupe Shrine mga alas 5 sa hapon, di na ito nagpapalik. Dito na ito nagpagawas na sa Balupal na exit para dilista magabihan along sa ilang mga tabok na suba. And of course, ang atong mga kaning reaksunan nga moadto kanang mga comorbidities ato kay miscarriage. Gani ang Barangay Council sa Tablon kung asa na himutang ang Guadalupe Shrine. Todo ang pagpangandam karong adlaw. Labi pa nga lauman ang pagdagsa sa libuan ka mga deboto ug mga adlaw hantod Biyernes Santo. Matod sa barangay, moabot sa sobra 20,000 ka mga tawo ang ilang gilauman nga modagsa sa shrine karong tuiga. Busa, halos tanang personahe ang i-deploy ug adunay mga tagsa-tagsa nga mga tahas aron mahimong hapsay ug malinawon ang pagpanata sa mga deboto. Kompleto among personnel, gikan sa BNS, BHW, rescuer namo, tanods, traffic enforcers, ang staff namo, tanan-tanan nanay mga trabaho ani. In fact, amo naman ning meeting last week. May coordination meeting, nag-finalize mi kung sa ilang corresponding responsibilities. Samtang, hinay-hinay na sab nga giandam ang Malasag Shrine kung asa makita na ang entrada nga ginatukod sa LGU. Plasta na sab ang simbahan kung asa anaa ang ulahing station. Aduna sab imuntar nga mga first aid stations ang CDRRMD sa mong shrine para sa mga emerhensiya. Sobra o sa kalibo ka mga personahe sa CDRRMD o volunteer groups ang ipakatag alang sa Semana Santa. Sa ating mga medical institutions na ibutang na along tao pa na to diya ang atong secretariat office, ang barangay of course, ang PNP, tapos atong PNP mga teams o mga timan sa safety of security. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, One Mindanao.